Hello mga ka-dear friends! Kumusta? Kininausap inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Sa atong mga bisita nga karon lang nakalantaw sa atong YouTube channel, daghang salamat and welcome sa Dear Papa Joe YouTube channel. Kung wa pa mo ka-subscribe, please subscribe. Click the notification button. I-share sad ninyo, labi na sa mga Cebuano speaking people, para di sad sila mingaon while naa sila sa laing nasod. So karong adlaw, doon na tayo lang istorya nga pinada ni Kate, ang langit ug yuta. We cannot deny nga makadungog tag mga istorya nga susama ani. Susama sa mga istorya nila ni Romeo and Juliet, mga gugmang ginadili o dili angay, langit ug yuta. Ang istorya nga pinada ni Kate. Dear Papa Joe, kumusta? Mayong adlaw. Idol kay kanamo, labi na imong tingog. Siyempre, apil na ang imong mga radio programs. Ug ang imong YouTube channel. Kay daghan ko og mga makutlo nga pagtulunan. Nakadaig pug ko sa imong maayong pagtambag sa mga nagkadaiyang problema nga ipada sa mga katawhan. Itago lang ko sa pangan nga Kate. Itago lang pud nako ang eksaktong lugar nga nahitabuan kay medyo kontrobersyal ang akong istorya. Labi na ang ubang characters ni ini. Di gyud ako malimtan sa kiniyantong bata pa ko. Lisod kayo nga akong kinabuhi. Usa lang ko ka ampon o sinagup ug ang nagsagop nako pamilyang mga maot. Maot og kinaiya. Dato tuod pero di makaon sa iro ang ilang kinaiya. Dili pa ko kalimot sa pirming ibalik-balik og sulti sa nag-adapt nako nga 5 anyos pa lang ka di ang gibilin kasi mong inahan nako para makabayad siya sa yanda kong utang diri nako. Kasakit gyud paminawon nga gibaligya arday ko sa kumama para makabayad sa utang. Basta ingon na ani na gani ang iyang ipanawong nako, igo na lang ko nga muduko, unya di na gyud magtingog-tingog. Hinuon akong ipakita nila nga motrabaho ko og taman sa balay. Kung ang ubang bata nag-enjoy og duwa-duwa sa gawas, ako nabuktot og trabaho sa sud sa balay sa nag-adapt nako. Sa edad nga 8 anyos makamaon ako sa tanang trabahoon. Sama na lang sa panglaba, pamlansya, ug maayo na pug ko manglimpyo. Samtang manglimpyo ko ug manghugas og plato, kinahanglan nga mag-amping gyud ko. Nga di ko makasa or makabuak kay dihay kausa nga samtang nagsabon ko sa mga plato ug baso, akong nabuhian og nikagay kay lagi pila ray kusog nako. Gamay pa kog kamot, unya dangog pa kayo ang buha. Pagkadungog sa nag-adapt nako sa nikagay sa kusina, dali kayo ni nga nakaduol og purting sukua nga nakakita sa plato nga nabuak. Kibaw ba ka og pilay presyo ng plato ha? Mahal pa na sa mong kinabuhi. Tungod kay gibuak na nimo para makabayad ka, di ka pwede nga mukaon og tulo ka adlaw ha? Matud pa ngadto niya. Ma'am, aya puto ng tulo ka adlaw uy. Paano lang gani akong pirming kinaon? Barato ra bitaw kayo ang pan, tagpiso man na. Tubag ko pa, pero ni samot siya kasuko. Hoy, ayaw kong tubag-tubag ha. Kabata pa nimo, may nakay kam tubag. Sige, og dili ka sa tulo ka adlaw, pues 5 ka adlaw kang way kaon. Matod pa niya. Nihila ko, kay unsaon na lang nako ang 5 ka adlaw nga wakoy kaon. Ma'am, pasayloan lang ko ma'am nga nabuak ang plato. Di na lagi na ako usbon, mag-amping na ko sunod. Pero wagid siya maminaw, Papa Joe. Suko lang gihapon kay siya. Ay kung tuduy ha kung sa kong buhaton Kate ha. Final na tong akong silot nimo. Pahawa na sa kong atubangan. Sige na, bi, hindi ko gusto nga. Makakita nimo kung di ka gusto nga isuti kag baril. Matod pa niya Papa Joe. Nahadlo kay ko nga isud na pukon niya og baril. Mo nga dali ko nga nakatalikod ug nagpalayo niya. Kanang di na siya kakita sa kong dagway. Kaysa puton kay siya nga makakita na ako. Sa tinod lang, daghan na kay mga sitwasyon nga gisilutan ko nila. Lain-lain klase sa silot nga ako nasuwayan. Sama sa isud kong baril, usahay isud kong sako unya ibitay. Dayon puspusan pagyud og silhig, ug daghan pa nga di nako mato og sulti patanan. Ang hinungdan silang silot nako kay kanang makabuak jud ko, inig panghugas nako. Or mayabo ang dili angay mayabo sama sa tubig, juice o kape
Or kung doon ay butang nga mawa silang balay, ako'y pasinganlan. Mutawag na gani na ang nag-adapt na ako, mahadlok na kay ko. Kay unsa na pud kaha ang akong sala. Kate! Kate! Marika! Arigod! Mudali-dali ni kog dagan paingon niya kay masuko pud ra ba ug magdugay-dugay kog duol. Oh ma'am, niya na ko ma'am. Matud pa niya nga doon ako na siya ibutang nga nawa. Ang akong sing-sing nawa. Diya pa man to ganina sa ibabaw sa akong aparador. Karon wala na. Kibaw kong ikaw rin manghilabot ato. Ikaw rin manghilabot aning baya. Hala ma'am, wa man taon ko nagkuha ma'am. Di na ko na mabuhat og mangawat kay mahadlok man gani ko nimo. Manguha pa noon ko. Tubag ko pa. So, kinsa man di ay ang ako pasinganlan? Akong bana? Akong mga anak? Pinainsulto pa nga pangutanan niya nako. Igor ko ni Duko og nihilak. Nangatarungan ko niya nga di gyud ako mabuhat ang papangawat og bisan unsang butanga. Pero di gyud siya mutuo. Angkon lang lagi Kate para mahuman na ta. Matod pa niya diri ka nako. Pero sao man ako pag angkon ma'am og dili gyud ako ang nagbuhat. Tubag ko pa. Gitawag niya si Nestor nga kauban ra pud nila nga nagpuyo sa balay. Nestor! Nestor! Nidool po si Nestor og nangutana nga nung gitawag siya. Pagkuha og pisi, sugo pa ni ma'am niya og nikuha pod og pisi si Nestor. Diarang pisi unsaon man ni ma'am? Mangutana pa ni Nestor. Ihigot na sa Kate sa punuan sa kahoy sa gawas. Sugo pa ni ma'am nga tukang Nestor. Pero nibalibad si Nestor kay kusog kaayo ang uwan niya tong orasa. Pero nasuko si ma'am ug siya gyud ang nasunod. Naluoy si Nestor nako kay lagi kusog kay ang uwan, unya ipagahit pa ko sa kahoy. Hugtag yung naghigot ha. Ayaw luaga. Siyagit pa ni ma'am samtang gidala ko ni Nestor sa gawas. Ayaw lang kay hugtag kuya. Matod ko pa ngadto kang Nestor. Pasaylo ako day Kate. Ako niyang initan ni ate kung luagan ti kagapos. Tubag pa ni Kuya Nestor. Sige lang kuya, okay ra. Hugtin lang po gapos sa pisi. Mas maayo pa hinoon nga ari ko diri kaysa adto ko sa sud nga bisan nagwa ko gapusa pero wala po'y hunong nga pagpangasaba o insulto. Mas kayahon pa na ako ang bunok sa uwan kaysa batasan ni ma'am. Maayo pa kaday Kate. Bisan nung nagkalisod. Fights lang gihapon. Matod pa ni Kuya Nestor. Wala man ko'y choice kuya. Wa man ko'y kapaingnan. Bata pa man ko. Wa may mudawat na akong trabaho. Tubag ko pa. Sige lang inday Kate. Ay pagpakawa sa paglaom. Antos lang ko sa ugamay. Kaya mabot ang mga adlaw nga makalingkawas ka dinhi. Pagtigo mo kusog para makasugakod ka kung ready na ka nga mapalayo dinhi. Matod pa ni Kuya Nestor nako. Basa namin pareho si Kuya Nestor ni atong orasa kay padayon ang bunok sa uwan nga kusog kaayo. Sige day Kate ha, mubalik na ko sa sud kay basin ako na siya makasabaan ni ate. Hinaot pa nga okay ra ka diha. Matod pa niya diri nako. Okay ra lagi ko kuya. Sige, balik na dito kaw. Biyain ako diri. Tubag ko pa, Papa Joe. Nakasuod na sa balay si Kuya Nestor. Ako, diha sa punuan sa kahoy gigaid. Sa unang mga oras, okay pa kaayo nako. Relax ako kay naglingkod naman po ko sa yuta. Unya, ang akong kamot ug tiil gigaid sa punuan sa kahoy. Gifeel pa kayo nako ang kabugnaw sa uwan. Abi gyud nako og pila ka oras ra nga akong silot unya buhian ra ko ni ma'am. Pero wa mahitabo. Niundang na lang ang uwan. Nauga na ang akong sinina, buhok ug lawas. Pero wa gihapon ko buhii. Hangtod nga nisawop na ang adlaw. Og ni gabi na lang Papa Joe. Nakatug ko og nakamata nga ngit-ngit gihapon kayo. Wa na ko kibaw og unsang orasa na kay mingaw naman kayo. Sa kong banabana mga tungang gabi na o di ba kakadlawon. Niatong higayuna gibati na ko ang tumang kagutom. Kay sukad buntag pa ko way kaon. Wa pug ko paimna og tubig. Pagkataud nakalitan ko kay dihay ni duol na akong lalaki.
o gibadbaran niya ang pisi nga nakagapos nako. Dayon gikuptan niya ang akong kamot. Kinsa man ka nganong gibuhian man ko nimo? Pangutana ko pa nga to niya, kay wa man ko kailan niya Papa Joe. Diyara ko sa silingan, wa ka kailan ako kay wampog ko'y gawas-gawas. Dali, isibatikas ang tangwa pa'y tao nga nakakita. Matod pa niya nako. Pagkadungog na ko nga iya kong isibat, ni abti kog kalit Papa Joe ni tindog ko para mudagan pero igo ragyapon ko nga nalupog sa kagutom. Luya kay ko pero iya kong giagak ug kuwang na lang nga iyang kuguson. Layo-layo na nga mong naabtan og paglakaw diyang nihunong ko kay nakarealize ko nga sayop ang akong gibuhat. Mubalik lang ko sa ilang ma'am, matod ko pa. Unsa? Nga nugutaon mo balik pa man ka. Mamatay lang ka dito. Karon na ang higayon nga makaikyas ka. Dugay na kay ko nakasaksi silang pagdaog-daog ni mo eh. Sa tinuod lang, dugay na tako nga gusto ko manghilabot og mutabang nimo pero ako lang gipugnan kay pulis ra ba ang bana anay mong ma'am. Mao pa na yung ginuhuna. Masakpan ra gyapon ko ug mulayas ko. Unya maamong pa ning lalaki nga nagluwas nako. Pero ingon siya nga di na siya kaanto sa iyang konsensya nga magtan-aw nako sa balay nila ni ma'am. Nakakita mig kasakyan ug dali mi nga nanakay. Wa na ko kibaw og asa naming lugar nga nabot basta ni hunong ang sakyanan og nanganaog min duha. Dili lang ko kutob ha. Ana anang baya o kay nangita nagkatabang. Panuktok lang og magpaila ka. Sulti lang sa tinuod nimo nga kaagi kay maluoy ra na sila nimo. Matod pa sa mga lalaki Papa Joe. Unsa imo kong biyaan mahadlok ko oy. Matod ko pa nga to niya. Sorry ha, pero ako sa mahadlok po ko song gibuhat para sa imong kasayuran Kate. Amiga ang akong mama o imong amo. Nisibat ra ko. Mo nga mupaulit na ko para di sila magduda sa kuha. Makita gud na ako ang kahadlok sa naong sa batanong lalaki Papa Joe. Nga nananghid na ako nga mupauli na. Sige salamat kaayo sa imong gibuhat na ako. Hinaot pa nga makita pa ta aron makabayad ko sa imong kaayo na ako. Matod ko pa nga to niya. Nabilin ko nga nag-inusara. So nang higayon nagbarug ko sa lugar nga estranghero ko. Hinay ko nga naglakaw paingon sa dakong balay nga gihatdan sa mga lalaki nga akong savior. Gisunod na ko ang instructions nga manuktok og magpaila og musulti sa tinuod nga way sagol baka para dawaton ko og saligan sa tagiya sa maong balay Papa Joe. Og tuod man sakto ang akong savior. Naluoy na ako ang tagiya sa dakong balay o gidawat ko niya isip katabang sa ilaha. Akong trabaho, mao ang pag-atiman sa mga buwak sa ilang garden. Akong bubuan og tubig, kuhaan og mga layang dahon, gunahan ang mga mutubong gunahon, unya ug mahuman ako sa akong trabaho, mutabang-tabang pug ko sa kusina ug pagpanlimpyo. Ang akong pagkabuutan og pagkugi sa trabaho nagbunga gyud ug maayo. Kaya nauyunan ko sa akong amo, unya doon na pa ko'y sweldo. Malipayon ako sa kinabuhi sud sa napu katuig nga katabang sa rest house nila ni Madam og ni Sir. 8 years old ko niya itong nilayas ko sa amo. Kadali ra sa panahon, karon 18 anyos na ko. Dalaga na og makamauna nga mahigugma. Yes, Papa Joe, di gyud malikayan nga maguna-una ko sa batan-ong lalaki nga gitawag na ako og savior. Ang akong maluluwas, my hero. Ang nakapait lang kay wagan ko kay Bao sa iyahang pangan. Basta, usaray ako nahibawan nga sud sa napu katuig, wa mawala sa akong unahuna ang maong lalaki. Ang gidadan sa kong savior na ako Papa Joe mao ang rest house sa usa ka adunahang pamilya nga tagsara kaayo nga muuli. Kasagaran kami mga katabang ra ang mahabilin. Usa ka adlaw niya na giingnan ko ni Ate Mirna ang mayordoma nga, Kate, limpyuhin nagtaman ang room nila ni Madam ha. Ang mga kurtina, bedsheet ug habol, punda, kinahanglan nga bago na tanan ug humot ug way tatsa. Okay te, ako na siyang pasinahon og taman kay basin mapareho sa una nga nakapisot ta. Tubag ko pa kay pag last nilang uli sa muang amo Papa Joe, ni surprise naman good ug wa may kaandam magpagpanlimpyo.
Kate, naraba ko'y nadunggan nga manggandam lang kuno mudaan kay dunay hugon-hugon nga manangtang og katabang sila sa sir ug madam. Matod pa ni Ate Mirna. Nakuyawan na kay ko Papa Joe. Basig usa ko sa matangtang. Wala bagyo ko kaskwela Papa Joe. No read, no write ko. Para di ay sa yung kasayuran, dili ako ang nag-type aning istorya. Ang akong amiga mo ay nag-type ani para mapadala nimo Papa Joe. Nito mga orasa porting hadlukan nako. Unsaon na lang og usa ko sa matangtang. Asa ko paingon. Doon na pa kahay mo dawat nako. Nakabantay dayon sa Timirna sa kong kagulog kahadlok. Kate, luuya ba ni mugnaong nung sa nandagway ni mo? Ay nalagudog kaguol kay kung usa ka sa taktakon, ako'y adapt ni mo. Ay kabala ka day, kay mura na biti kag anak. Ha? Tinood ka te? Salamat kay ha? Nagakus na ako sa Timirna tungod sa kong kalipay Papa Joe. Pagkaugma, naabot ang among amo, kauban ang sekretary. Ang sekretary ang unang nakikistorya ng mga katabang. Barog mo tanang diri og paglinya mo, matud pa sa sekretary. Nisunod pa mi og linya tanang katabang nga nagduko samtang nagpaabot sa mong amo. Nakailan ako sa akong madam og sir, pero igor sila nga nilabay namo. Usa ka lalaki ang niduol og nidiretso sa mga naglinyang katabang. Tungod sa kakuyaw nga mao na to ang mutaktak nako, nagduko ra gyud ko. Mao nga sapatos ra niya ang ako nakita. Sige lang, bahalag taktakon ko. Adapon bitaw ko ni Ate Mirna. Mo'y naasa kong nahuna para konsuelo nga di ko mahadlok. Hangad sa kunubi, mo'y ako nadungog nako nga sulti sa ka lalaki diri nako. Og nisunod po ko. Sa iyahang gisugo og nihangad po ko og nitutok sa lalaki. Nismile kini nako, nakulbaan ko. Pamilyar kayo nako ang lalaki. 10 years na nakalabay niya itong pagluwas niya nako. Binatilyo pa lang siya niyanto. Dako na og kausaban ang itsura. Kay ni matured na og purting kagwapo og purma. Naon sa mga Kate, muram ka kitag abat. Matod pa sa mga lalaki nga itago lang nako sa pangan nga Savior. Wag ko katingog, bisan sa tinuod lang, gusto ko nga mangutanan niya. Nagunsa siya dito, igunsa din niya ang among amo. Niya tong adlaw, dunay gipang taktak ang katabang pero wa ko naapil. Dako na akong kalipay, labi na nga namalik na sa syudad sila si Sir og si Madam. Pero si Savior, nga ila ding anak, nagpabilin sa rest house. Itago lang ako siya sa pangan nga Kevin. Sa paglabay sa pila ka adlaw nga nagstay siya sa rest house, nagkasuod mi ug daghang kong nahibaw-an niya. Una na kong pangutanan niya, nganong karon lang siya nga nianha sa rest house. Nganong wa siya nagpailan nako niya itong gabi nga iya kong gihatod sa ilahang rest house. Ang iyang tubag, nga na-eskwela daw siya sa layo. Usapod, nga rason nga di siya gusto nga magpailan nako, nga anak siya sa tag-iya sa rest house. Unya, nganong karon nagpailan naman ka? Pangutan ako pa niya. Tungod kay ready nako, tubag pa ni Kevin. Ready sa asa? Pangutan ako pa pag-usab nganto kaniya. Nga mubarog sa kong kaugalingong mga tiil, tubag pa ni Kevin. Igor ko nagyango-yango as a sign nga niuyon ko niya. Kinsam sa kong nga tuki-tukiyon na ko ang iyang pagkatao. Amo na ko siya. Og ako? Usa lang kakatabang. Padayon ang pagstay ni Kevin sa rest house o kada adlaw nga makita ko niya. Og magkatagbo mi og magstoryanay mi pirmi. Nisamot pagtubo ang akong pagbati niya. Usaray pinakasigurado sa tanan ang akong dakong gugma ngadto niya. Yes, Papa Joe, nahigugma ko ni Kevin sa tago. Pero wa na ko damha nga doon na po siya gibati diri kanako. Usa ka adlaw niya na samtang nagatod ko og pagkaon siyang kwarto, gingnan ko niya nga guwapa kuno kay ko. Namuwa nga akong naong sa kakuyaw. Napatanaw kong kalit sa dakong samin dito sa kwarto. Akong giklaro kung nagsulti bagid siya sa tinuod. Di pa ulog-ulog lang to niya. Tinuod man ang gisulti ni Kevin. Mahitsura ko. Sakto sa barog. Pution o kung di ka makailan nako kung sa akong trabaho, di gyud ko mo mailahan nga
Usa ko kakatabang lang. Oo, sakto si Kevin, mahitsura ko, pero di kiniigo nga mo level ko niya. Labi na sa mong sitwasyon nga langit o yuta. Imposible ra kayo nga may tabo nga murag nangandoy ko nga kabuton ang buwan. Nasyak na lang ko diyang gigunitan ni Kevin ang akong kamot. Mura kong na-frozen. Kay nahadlok ko. Wa ko kalihok. Hangtod diyang hinay-hinay niya nga gikabig paingon siyang dughan og iya akong gigakos. Gipiyong na nako kung mga mata diyang nidaitol na ang iyang ngabil sa akong ngabil. Kinsagog ko nga modili. Wa na ko kalihok ug wa na ko kabaliba diyang gusto ng lapaon sa leon ang karnero. Ug tuod man nahitabog yun ang di angay mahitabo. Natugyan nako akong pagkababay nga to kang Kevin. Pure ug way tatsa akong gihatag tanan nga to kang Kevin. So kaniadto mao na to'y among buhaton ang kinawat-kawat nga panagtagbo sa leon ug karnero. Hangtod nga wa madugay ni resulta og namabdos ko, Papa Joe. Nabalitaan nila ni Madam ug ni Sir ang akong kahimtang. Ang balita mao nga nabuntisan ko ni Kevin. Dali kay sila nga niabot sa rest house og purting sukua. Gikasab nila si Kevin pero mas grabe nga lang kasuko nako. Tanang bati nga mga pung siguro ilan ang ginaong nako sama sa ambisyosa, gold digger, mapagsamantala, social climber, gusto ko nga mahimong amo ug uban pa nga mga sakit ng mga pung. Ining human nila kasaba nako si Kevin asad ang ilang dabu-dabuhan ug yaw-yaw. Mao nga napuno si Kevin og gisamukan ug gisabaan. Nidali siya sakay siyang sakyanan ug ipaharurot niya og drive nga kusog kayo. Human sa pila ka oras, mao na lang mong nabalitaan nga nadisgrasya ang sakyanan ug patay na si Kevin. Namatay si Kevin nga wa gani ko kaduol kay ako ang ilang gibasol sa iyang kamatayon. Kundi pa kuno tungod nako, buhi pa kuno ang ilahang anak. Gidala nila sa syudad ang patayng lawas ni Kevin o dito na sab gilubong. Human ito, wala ko'y kasayuran o kung sa sunod na hitabo. Nagpaabot na lang ko nga mangabot silang Madam o Sir para palayason ko. Pila ka adlaw ang nilabay, niabot gyud sila si Madam pero wa ko na palayasa. Hinuon, doon na sila gipatamlaan nako. Nga usa ka papel, nitamla rapug ko kay di biya ko kamao mo basa. Padayon ko sa kong pagpuyo sa rest house kay wa man ko na palayasa. Hangtod nga nakapanganak ko. So sa kabatang lalaki. Papa Joe, nigawas ko sa ospital nga wa gani kakugos sa akong anak. Tungod kay di ako ang nakasuwat nga inahan sa birth certificate. Mauday nga gipatamla ko nila sa papel kay mauday ito ang kasuwatan nga naghatag og katungod nila ni Madam nga maoy masuwat nga inahan o gamahan sa akong anak. Puwerte na kong hilak sa tubangan nila ni Ate Merna. Gusto na kong kuhaon ang akong anak. Gusto na kong ipaglaban. Gusto na ko sila nga i-report sa mga pulis sa ilang paglinglan nako nga no read no write, ignorante o inosente, nga way alam sa mundo. Pero doon ay gisulti si Ate Merna nako. Kumusukol kanila day, doon na kay kasarang. Wala, di ba? Unsa kay maayo og hangyoon na lang nimo silang Madam nga dili na lang ka papahuwaon diri sa rest house para kung mabisita sila diri lalo ng bata og makakita lang gihapon ka. Gitimbang-timbang pud nako ang gitambag ni Ate Merna nako. Bitaw, sakto siya. Kumusukol ko nila, palayason pa ko ug wa na ko'y kapaingnan. Dili pud ko kasuod sa ilang balay ug wa na ko'y good chance nga makita sa usa na ko ka anak. Gamit ang landline sa rest house ang gitawagan silang Madam og tuan ng syudad niyatong tungura. Diyang ako na silang gistoryahan sa gihangyo nga, Madam, ay lang ko papahawaa sa rest house para na ko'y kapaingnan. Okay ra gani na ako bisag di pa ko nimo sweldoan basta magpabilin lang ko sa rest house. Isaad na ko nga kumuli mo ug dadon ninyo ang bata, di ko magpaila. Di ko muduol, igor ako mo tan-aw malipay nako. Nisugot si Madam nga wa ko palayasa padayon ko sa pagkakatabang sa ilahang rest house ug ila ramang gihapon ko nga gisulduan. Way adlaw nga di ko magampo nga unta nga kumuuli sila, dadon nila ang bata para makita ko ug unsa na hitsura sa akong anak. Pero usa na lang katuig ang nilabay, wa gyud nila dad-a. Kung manguli man sila, dili nila kuyog ang bata.
Wala gihapon ko nawadi sa paglaom nga makakita ko sa akong anak. Ang akong pag-ampo gitubag sa Ginoo diyang usa ka adlaw human sa daghang katuigan nga nanglabay, niabot silang madam ug daghan kay sila nga mga paryente nila ug ang nakalipay nako kay kauban nila ang akong anak nga gipanghanlan gyapon nila og Kevin. Samtang nihunong ang ilang mga sakyanan sa garahian nang lili ko, Papa Joe, ug wa nako mapugngi nga nakatu ang akong mga luha. Pagkakita nako sa binatilyo nga puti kayo ug taas kayo na bata. Hapit na maparihok ang Kevin niadtong buhi pa. Grade 10 ako no si Kevin day Kate. Nakuratan ko og kinsay kalit nga nitingog sa kong likod. Paglingi nako si Ate Merna di ay. Iya kong gitunulan og panyo para ipahid sa kong mga luha. Dayon gipuhap ang akong buko-buko. Wa pa gyud nimo madawat ang tanan. Pangutana pa ni Ate Merna nako. Dawat na ate oy. Dili lang yun ako malikayan nga makahilak ko. Katapusan akong kita niya bagong nataho pa lang si Kevin. Karon ulitaw na kaayo. Tubag ko pa. Siguro dunay nakaingon nako. Ngano ni give up nako ug basta-basta sa akong anak. Simple lang akong tubag. Ako ang usa ka inahan nga isakripisyo nako. Bisan pa og kaugalingong kalipay para sa maayong kaugmaon sa akong anak, Papa Joe. Kay ngano og naa siya nako. Malipayon kaha siya nga makaibaw sa istorya kung unsa ko og diin ko gikan. Pinangga kanila sa iyang lulog lola, si Kevin. Happy kay siya og sigurado nga nindot ang iyang kaugmaon. Di na lang nako gubto ng iyang pagpuyo, Papa Joe. Di ko ganahan nga magkagubot ang iyang unahuna. Sa kapait sa kong nagian sa mga kamot sa nag-adapt nako, kining akong sitwasyon karon mas maayo na ni kaysa sa una. Okay na ko. Malipayon ko nga maglantaw sa kong anak nga happy sa pagpuyo ug way nagdaog-daog kaniya. Mamatay ko nga malipayon, Papa Joe, og kontento. Wa na ko ilain pa ang pangayoon sa Ginoo. Papa Joe, daghang salamat sa imong pagbasa sa akong suwat. Daghang po kayong salamat sa akong kauban sa trabaho nga mao'y nisuwat sa akong istorya nga akong gipadala nimo para mabasa nimo sa imong YouTube channel. Ug pasensya na usahay nga wa magkadimao ang amo ang pagsuwat niini. I know makasabot ra ka. Dinhi na lang kutob imo magtatampo, Kate.